Viewers diha no, maayong gabi sa inyong tanan guys. So niya sa mga viewers na to diha nga bag-o pa lang no nga naka-visit sa ato ang FB. Guys, sa mga wala pa diha naka-follow no sa ako fa-follow guys. So niya sa mga nangutana no sa ako niya kung ngano man nga na not recommended man sila ni Facebook no. So, ani man guna guys no, kung nganong dili mo or wala mo gi-recommend ni Facebook tungod kay naamoy restriction or naamoy rules sa community standard nga wala ninyo gisunod guys. So usa na sa mga hinungdan nga dili ta i-recommend ni Facebook. So ang atong buhaton follow ta sa community standard unya ato sang basahon no kung unsa may mga nakabutang dito sa community standard. Dili lang kay magpost ang mga video, magpost ta og mga unsa pa na diha no, kundili mubasa sa ta og unsa may naa mga rules sa community standard no. Unya once nga not recommendable ang inyong Facebook, sayon ra na siya guys no. Ako guys last week not recommendable ang Facebook. So meaning na ako'y rules o naay rules si Facebook nga wala na ako gisunod no. So after ato guys not recommendable ko for 1 month. So dugay jud to nako nga kuan guys, dugay jud nga time no nga dili ko recommendable. So unsa may akong gibuhat para nga mubalik ang ang status sa Facebook nga recommendable ni Meta. So ang akong gibuhat guys, ni-file ko og appeal kang Facebook para mawala ang ang not recommendable para mahimo siyang recommendable. So unsao man nato? So una, mungadto ta no sa report a problem. After, i-click na to ang report a problem and then pangitaon na to ang profile. Unya, human ana, kuha na ka dito sa profile, na-click na nimo, naa siya dito'y nakabutang type button, type dito nga space, mag-type mo dito, mag-letter mo kang Meta about sa inyong profile nga not recommendable. So after ana, nga inyong letter, mag-screenshot mo sa inyong profile nga wala mo or dili mo recommendable no. After mungadto mo sa inyong your alert no. So inyo nang tan-awon dito sa account status your alert. So i-screenshot ninyo nga pagpangmatuod nga wala mo'y violation ni Facebook. So daghan nang utana nganong not recommendable kung wala may violation. Naamanggoy daghan nga policy si Facebook karon guys, mismo gani ang AI. Ang AI karon makadetect na siya no sa mga post nato unsa may mga violation nato the way nga mag-post ang video. Istrikto na kaayo si Facebook karon guys no. Dili na basta-basta nga dili na pareha sa una nga bisan og mas restricta wala man guna sa una na recommendable, not recommendable, di ba? Bag-ora na nga update ni Meta. So sa bag-ora na nga update ni Meta guys, no? So mao ganito nga kinahanglan jud nato nga mo-appeal kung nakita nimo nga wala kay violation nga labag kang Meta guys, mo-file ka og appeal. Unya ang kanang appeal nimo guys i-review ni Meta na within 3 days or within 24 hours gani depende sa imuhang violation. So if ma-review na ni Meta na guys ang imuhang appeal unya makita ni Meta nga wala kay violation, so ang imong account gikan sa not recommendable i-change na ni Meta, himuon na ni Meta nga recommendable. So i-recommend ka otro ni Meta sa Facebook account nimo no. Daghan na ang makakita sa imuha guys, unlike sa not recommendable nga kung kinsa man to nga mga friend nimo maora say makakita sa imuha no. So disadvantage kayo na sa
inyo ha guys, o hindi dili lang sa inyo ha kun dili sa ako pod no, kung sa part ko nako nga mahimo kong not recommendable. So daghan kaayo guys nga dako kayo siya problema, dako kay pud na nga problema sa tanan nga mga vloggers, sa mga tanan nga mga content creator nga nag-aim nga mo income. So maapektuhan gid ang imong income kay murag ihulog man nga private account ni Meta ang imuhang account, bisag naka-public ka, himuon ni Meta nga private na, kinahanglan pa nga i-research ka para makita ang imong account. Unlike kung recommendable ka, naka-public na, bisan kinsa pwedeng makakita sa imong account. So mo na siya kalahian guys, advantage kaayo kung recommendable ka, no? So ako guys 2 days, no? So ganina lang yun, pagka open ako sa akong Facebook, ang nakabutang recommendable na. So meaning approve na ni Meta ang akong appeal guys, no? So sa mga na-restrict diha, ayaw lang gid mo pag-give up guys, no? Kung na-restrict mo, padayon lang gihapon, unya pay lang og appeal, no, kang Facebook. Kay basin di ay, di ba? Ma-approve ni Meta or ni Facebook. So mabalik sa dati ang imuhang account, no? So guys, diha ra ta kutob, unya sa nangutana sa kuha diha, shout out ma'am, no? So daghang kay salamat sa inyo ha diha ma'am, labi na diha sa Masbate, diha sa Kawayan Masbate, no? Taga Kawayan ra ba ang nag-request ako ani, daghang kay salamat, unya shout out sa inyong tanan diha ma'am. Unya diri ra ko to guys, hantod sa sunod nato nga video. Bye bye.